Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Oh, si Berdugo kini. Nanas kong nauna ang iyang padakoy. Hipi sa pulis. Imong tao. Apan may unay sa pagpadakop sa transaksyon sa cocaine. Ug patoong fake ang nakuha. Kay iya makining giilisan. Oh, patyon ko siya. Mamatay siya. Kay gilimod man niya nga doon na siya nahibawan pahin sa mga operasyon. Gi-timing na ko nga Sunday ko nga mianhin mo, Elaine. Og hinaot nga hawa ko makadisturbo ni mo. Kay Sunday sa family day, di ba? Yes. Pero, wa ko'y nailahan nga pamilya din sa Cebu. Dito man ko ni magpuyo sa probinsya. Kuanday tuod. Magpakisayod unta ko bahin sa pamilya ni Jan. Kung may nahibawan ka ba, kung hain na karon sila. Wala ba kung mahibaw ko na hain na ron sila? Kay, ang latest na akong nasayaran bahin nila. Mga 3 months after sa paggawa ni Jan. Mo'y akong nadunggan nga may balik sila sa probinsya. Mga parents to ni Jan or iyang mga relatives? Mga relatives. Igsuon sa iyang inahan. Ug may mga pariyente pod sa iyang amahan. Sige. Ako na'y follow up o kuha sa mga information inilabot nila. Salamat, Rian. Doon na kapay laing pangutana. Kuan, katong atong nahisgutan bahin ni Robert? Kung dili ba siya bayot? Mangutana sa ako ni mo, Rian. Pero, ayaw lang kalain. Bahin sa unsa? Nganong nagpagkasayod ka man bahay ni Robert? Dili ba nga ang kaso ni Chan maoy inyong focus? Dili kay si Robert? Yes. Tinuod na. Pero kung ang investigation ng atong hisgutan bahin sa usa ka kaso, ang tanan nga anggulo, kabahin gud ka na. Gusto ba ko kung maingon ko nga si Robert? Gipagkasama ninyong suspect sa paggawa ni Jan? Well, hangtod nga dili na tumapalutaw ang kamatuoran. Kung unsa gyud ang tinuod nga hinungdan sa pagkawa ni Jan. Ug even si Jan mismo, matawag sab nato nga posible nga may kalabutan siyang pagkahanaw. Unsa? Nga sa ato pa, wa mo tuo nga nawa si Jan? Nga nagduda mo nga iya-iya rin yung pagkawa niya? Nga, minamaumaora ni niya? Mao ba? Ha? Og nga hasdak ko, suspect usab sa pagkawa ni Jan? Mao ba? Ingon anak man gyud na. Uy, kay sa ko nahibaw-an. Mura sab kog suhito no kanang naamon ko'y mga hitabo nga nawa ang tao unya daghan na kay suspect kay wa pa lagi mahibaw ang tinuod kay giimbestigar pa man. Sus mo na muna. Iya na dito sa lalaki nga nawa. Ayon sa bang pagkaunsaan nakigpuyo daglaing babay. Mo nawagtang siya. Nga sa ato patas siyang mahimong kining pagkawa ni Jan. Mahimong dili tinuod nga nawa siya. Nga mahimong himo-himo ni niya kay may lain na siya kiyo ba na babay. Maubata siya nga. Why siguro?
nahibaw naman kasi mga gentle rong panahon na, uy, di naman gentle. Di naman gina sila mag-tell tinuod. Ay, sorry ha kung nakasulti ko ni mo ini, Elaine. Nahinayak man sad ko, uy. Di ba nang ko musulti ni mo ini, pero saong nahinayak man ko. Huwag ka pugis akong bakbak. Mabaasad ni, uy, magyupiktan. Dili ingon na anak si Jan, Tasyang. Dili siya sama sa ubang mga lalaki. Nakaila ko ni Jan. Nagsinaray ming bisang usay mahitabo dili mi magpuwag. Naunsa man taon ka, Lane. Uy, kasayo na ng sinaaray, pilaro kay pagsulti. Ang lisod sa pagpamatuod sa gisulti. Ako ganing uyab sa una, di ganito gwapo. Ako gitong gidaginot. Ingon-ingon pa ay. Ay, wala siya tas yang. Kaslan tagid ka. Di tagid ka ibaylog lain. Pero pag hinla, kalit nagbalimbing. Dito na nakig-uyab sa akong amiga nga magsuruyag syakoy. Huwag yung batasan laki, ha? Humanag sa kasakas bukid o dulhog sa patag, giingon lang ko niya ato. Karon o, mo na, it's my turntable. Gusto na. Gusto na, Tasyang. Gusto na. Hala. Hala, inaunsa mo to ako kita. Sorry, Elena. Kung maunay na hitabo, mas mayo pating aling mamatay na lang ko. Unsa, day? Day. May mamatay na lang ko, Tasyang. Uy, hala, Lane, oy! Joke na to, Lane, oy! Ay, pagpakamatay, oy! Oy, watak, oy! Ay, Lane, oy! Lane, oy, ayaw pag inana. Oy, joke naman tong ako. Good. Siya ko'y nagpadagi dayon. Kung mamatay ka, no, pastilan. Maalat sa kong pagkamatay, ini. Kaya makonsensya mo kung mamatay kasi bako. Nasukita na ba si Hikog? Uy, labi maghikog ka niya, maghikog tagpisis li. Uy, unsa na gawin tabo, anak. Kasakit, anak. Unyag di ka madiritso og kamatay. Matuog patag maayo, di ba? Di ko ka patag dugay. Naunsa man taong ka, uy. Day, kalimti to akong giingon. Uy nga, katugod akong gisulti nimo. Wala, uy. Naunsa, maamong man taong ko nimo, day. Uy, wa para ba taong ko maminyo? Unya, dugay-dugay na taong ko nakatilaw kong laki. Ay, mamiss man sa to na kong buhata, uy. Bitaw, Lin. Ay, napagunahon na og bad, ha? Kasaar ba kuno taana? Sa man ang paghikog, uy. Nahala, basta maghikog ra ba kuno, ang silot anak, adto kas impyerno, barbecuehon tagway sauce dito. Ala, kawa kay lami, no? Nindot man gyud nang naisabaw-sabaw nga katusloban, di ba? Naisabaw bang katusloban? Di ba? Day, nalingaw ka na ako, day, wa, day. Day, ngisi sa diya taon, day. Uy, daghan na kay kong kisulti mo na kag wa, diha. Nindot no, nga naatay tuslubang sa baw, no. Nindot day, no. Ay, hala ka, Lane! Nias Robert Guapo! Hala. Ako nung murag nagduda na gid ko ini niya, no? Nagduda na gid ko. Kanita, akong sugaton, day, ha? Nagkabuang upangayag suri na Kustasyang nga misugat na ko dito sa bus. Joke na ko na itong iya. Wa ako na ito niya tuyo, Ellen, dugay-dugay na nawa. Si Jan, wa na kiniigita pa. Taas ng panahon. Sa akong part, bisan sa among kasuod, ginaynayan na ako adjust ang akong kaugalingon. Gipugos na ako sa pagpasabot ang akong kaugalingon. Nga mao gini ang realidad sa kinabuhi. Nga kitang tanan, wala pa gyud. Nga wagi mo gamot nato din sa kalibutan. Mao nga ayaw pagpakawa sa imong paglaom. Ayaw i-consider nga si Jana lang gyud ang tanan. Naapay labaw niya. Wa na'y makalabaw niya, Robert. Wa na. Duna. O kinsa. Ang atong Ginoo, si Jesus Christ. Kung unsa kadako ang imong kagool nga gibati sa pagkawa ni Jan. Whether sa mutuo ka nako o dili, sa ako kaugalingon, wa na'y makalabaw sa akong kamingaw ni Jan. Kisukat pa gyud sa mga gagmay may bata nagkauban. Nga nag-inunungay sa bisan unsa nga butang.
So, you have to give yourself a chance nga malipay. Nga maglipay ko nga wa na si John. It's not what I mean. Di na mo'y buot na kong ipasabot. Taas-taas ng panahon, ginawa si John. Usbong ko, og kay nga hangtod ron, wa pa'y balita kung unsa gitinuod nga nitabo niya. We have to consider everything that we must accept nga wa na gyud siya. That John has gone. Aron makamove on ta. Although, we must also have hope for John that one day he will return. Ay, thank you, Sir Robert. Thank you, kaayo. Naunsa naman ko. Eh. Thank you, Sir, ha? Tasyang, buhi ining akong kamot ba? Hala, ay. Sorry kaayo, Sir. Ay, kanang, may mabag din lang ako buhian ng imong kamot, Sir Robert. Kay, kakuyapon gid ko, Sir. Mura kong makuyapan gid ini, Sir. Madbus mo gid kong imong kubuhian, Sir. Ha? Sure ka, Tasyang? Oo, uy, grabe na gid ka, Chur. Chur pas churbol. Bullseye gid, Sir. Ay, Sir. Ay, kasweet sa dimog pahiyom, Sir. Uy, hulmikas man sa kumagtanaw ni mo, Sir. Gikatla na gud kog sugod-gud. Basta ikat lang, good. May maot mo sa tani mo. Basta hulmigas ang gani, Sir. Katul mong ginapinakan sa hulmigas, dili ba, Sir? Mong gikatlan ko. Wa ka kasuway, Sir. Kay suwayan ta ka. Ako'y hulmigas, be. Aron masup-sup na ko imong kaswet. Ikaw yun, makawa, ikaw problema da. Tinuod ka, Sir. Makawa, gid, Sir. Ganahan di ka na ko, Sir. Sus, kung ganahan ka na ko, Sir. Lababa kung ganahan ni mo. Sir, Tasyang. Sir, lumuyan ni mo kamot, Sir. Uy, kalamian ni, uy. Kanang, Sir Robert, pwede mangutana? Kay baon ako kung sa imong ipangutana. Ansa man kuno, bi? Mangutana ka na ako kung sang sabuna nga akong gigamit sa paglaba. Wrong spelling ka, Sir. Di na mao, Sir. Mangutana ko ni mo, pwede ba ko nga mga-apply ko ni mo tikla pa? Di ba, Sir? Sayop ka, Sir, no? Bitaw, Tasyang, Sir. seriously. Hala, kay Matt yun man ang seryo, Sir. I mean, dako kag katabang, ikatabang ni Ellen aron mabalik sa normal ang iyang kinabuhi. Ha? Isipon na kung dakong utang kababuto ni mong Tasyang. Ang imong pagtabang niya. Naglipog ko. Makalipog si Robert. Basin may posibilidad nga husto si Rian. Wa ko'y naipawaan nga mahinig kong masiya sukad pa kani ato. Kung dili siya mo bati o gusto sa usa ka babae, nasa ato pa. Bayot siya. Bayot si Robert. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!